Hello mga katutski, trail mi kadiyot wala ipasingot dalan-dalan ako sa mga katutski kaya mga pagbalik na mo trail nasabi mo kung ano gariyan nga kung init na pag panahon tinggalan doha ito na kita nga ito siya ka pangkas yan kaya bubuk siya o gasolina sa tangke ako mahapit ako sa gas station patuloy ko gawas daan ang pagtulog para na magkutkot sa bag Kanchik alas 11 City Risa ta daw labing balaan hibig mao ng mga Dios may karaw sa trono sa mga langit niingkat na Ginoo sa sayo nga tagtuhon kami nagasampit kami mamahan samtang kami maghimo sa among trail kauban ni Dong Marco pinagi sa among exercise sa magauban gadiya ka na mo sa among padulungan sa among destinasyon na untay ka magauban kanunay ka na mo Ginoo agis nilaan ng mga manulunda nung tawag mulay mga aberya sa among tustag sa mga motor nga among pagadadon karon magkauli kami ni dapit suplianan gihipiyal kana mo nga amo batnan ang kalipay tanan ang minasalig ito gid pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus amen.
Sintas lang. Siya, sir. Sir, doon. Mupidok magdutan daw. Mupidok magdutan. Sigurado na tayo? Oo, na barahan na. Ha? Sige, barahan na. Mama ta, diri ra ta? Dre. Dito tayo mo. Diri ta? Wala ba ta kadag tol? Wala madaan tol. Kapag tol, Wala. napikat pang kuhan lang. Kaya mo ang bali-bali ba? Bali-bali nga. Kung gamay, no? Nice screw nimo. Ay, ang sigmat kuhan na na. Ha? Dukto lang. Dukto lang. Urot mo siya? Ha? Kaya lang. Kuan ba? Puo try yang. Puo try yang kuan? Carb?
Baguan ko mga kapatid. Ha? Kailat naman nila. Grabe, buo naman.
dito eh. Ha? Hoy minor. Pwede na? Oh. Ay, yapsa, yapsa. Huwag naman lagi natin. Okay. Overflow yun. Overflow ang gas. Nakalitan ko sa nakalitan ko sa trailer katus ketika murag init sa ba way hangin mo sa ni ayon katus ke sige palikot ang kan okay ito tuyuan yun ang kabatuan. Dito. Kagi namin dito na. Ikaduha na ko rin. Ikaduha naman ni Agi ko rin. Dito. Relax kami kadit. Okay.
Ha? Sabot ka? Oh, sarang tidalan dito. Oh, di na lapos eh, katubahan deh. Balik ka? Balik? Balik ka to? Tikas lagi. Bidahap deh. Ha? Kahit kino? Mau deh ini menurut saya. Mau deh peting kan oi. Umuk kayo lagi doy. Oh, di mo kayo. Tilan. Sabi na lagi dire kini tulog ka bo? Gani na sayo? Tulog. Usay la motor. Dagko. Dagko nya po no. Mga burak ba? Dagkat ini hangina mo dili nga. Sabi ka. Tubo dito ko. Stabante o gaya na. Di matulog lagi sa una katungga. Gay duro dito. Dinhi? Tulagan kayo. Oh. Dinhi kita gyal eh. Bongga ko daw ko. Mo ba? Ha? Bongga ka ko koran. Gra. Natol ba ito lagulan? Oo, kay bagyo man to. Bagyo. Pete bibuha daghan man to. Kada bulot. Papor kay mo. Dire. Okay, bayan ginagala bulot. Dia gila malangan nasa pa o kani subida. Tindan lugaw ya. Ano ba itong isa? Oh. Dire kita lagi dong. Tung lumba tong kuan ba? Naman ni station 1 dire. Station 1. Yang ilang station to dito sa kuan na. Dito na sa Tung Dongyo. pagjude ko kung mga bato. Muna, lisod-lisod yung mayo. Kusugan nagtulo eh. Gas lagi na ko. Lagi katulo na, kusog naman. Ngayon nagbahin. Good. Kuan mo ganun, standby mga pila ka bulan ba? Maka Uya eh. Bago pa nakabalik og trail pila na tuig na siguro. Nabaguhan ko. Kapoy yo. Tega ha. Ay mamaran. Narito lang arte.
Lasang eh. Dahil kayak kung ligid. Ha? Ha? Wala pa man ka. Wala pa sticker. Yan na sunod. Ha? Daw? Ha? Tay, sticker mo ba? Pahimo tag sticker. Kaya ka na? Pahimo tag eh. Tadi mga yun. Natagan mo dito na. Wala pa. Wala pa. Pahimo rata. Daw. Katan karon. Ayo ta view deh. Junto.
Okay, sunod daw. Mga Kelix. Kelix. Kemana solo? Relax aja kadiot. Kok tinggal sa motor kan? Nah itu lo ka kerupung. Turun apa? Kan nggak jumpa nih. Jadi hawe tak kuat nak. So, break. Amo. Dari masih ni kan apa ni bahada lah. Ni kan pa sila diri ni sulod pa sila diri kay ron sulod adtong lasang-lasang wa. Aduh. Kana dia ikaduha nga kan. Saya orang udah masa ketiga ngakoy kami part sa timbahan. Tagi dito, kuha na kay Dito? Lagi? Belum. Ah, oi. Dito mas siguro? Baru dito. Pikas. Wala tidalan dito. Wala tidalan dia.
Ganhi mga tusi. Ini lang. Ini ito gagi itong gathering lang ito itong pista ba ito itong natulog bagyo. Ay ha ko na iyohon og matapas na yung tubo karon di ba ninyo na palayo ang itong itubo. Oo, tama, tapas. Tadi no. Sanahan niya biasa kamera mas sakit ini bahada. Pero sudira sa personal grabe git. Simang kulit. Dia mata to. Ah, gisirhan. Lagi umam guna dia. Siyempre na diyan bro. Kapatan ko yun. Lain na po pa. Kasi dito. Pero mag-una ay pati na. Ito dahil, diba?
na mga alas 11 na pasado. Sunod o, sasantay pa natin. At pag-iw para sige lagi. Para mata. Natin parubo. Pagkawas natin highway. Ito lang kami po. Highway na mga sakit. Parubo na eh. Tali ha. Sunod na lang. Sunod na lang. Sunod na lang. Tuta ka diyot? Malagi? Sunod na lang. Kapit ako baka po na ako dito sa babaw. Dito tagi yapon paglaw. Waktu itu ya nanti. Betul, sekian. Betul. tadi nih ba? Ah. Siguro okay, pabor ba? Ha? May dala dito. Ta.
Ha? Dito ganito to ganina. Dito sa sagingan. Ito. Biar ka? Lepas. Kakak. Oke. Oh, sa. Hmm? Nawa. Ayo. Ha?
Lord, abot na. Ah, sakto din pagkabuta oh, berplo. Bukal. Bukal man kasi.